Sup mga kabaro, no? May hapon mga kabaro. Na ako sa Bunawan mga kabaro, no? Nagpaulay ko kay padulong ko oriental mga kabaro. Apan pwedeng kusuga sa ulan mga kabaro, no? Nya nag-change ko ining gamit mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro, nag-withdraw na lang ako kapit mga kabaro, no? Kay allowance pa do oriental nya. Alas 6 sa hapon mga kabaro, no? Nya kusog pa yung ulan mga kabaro. Padulong na oriental mga kabaro. Nya karon ako sa Bunawan. Sa karon mga kabaro, pakuyog ko mga kabaro, ano, kung sa kung rasa maabot ito mga kabaro, no, update na lang ko pero mga kabaro. Salamat kaya ning raincoats kung kauban na ito. Sa itong suway, walang let's go! Padayon ta mga kabaro, no? Karon mga kabaro, no? Na ako sa Panabo kay sa kusog sa ulan mga kabaro, akong sapatos basa na kayo. Mangita ta og ano mga kabaro, no? Mangita tag chinelas. Kusog sa ulan mga kabaro, no? Mo tungan ning hapit ko diri sa Panabo. Og walo mga kabaro kung sa ning street. Pwede ba tag chinelas? Sige, salamat. Ang gabi, kaya bilang na sir. Ay, akbaro, no? Mili, tagong say. Kapil lang eh. Layo mga gusto akong pakpasan ako. Pasan ako gayo mga kabaro niya. Lusod tayo, kung ako sinilas mga kabaro, no? Kung sa itong piliyo namin. Pagkatan ako ka mga kabaro, piliyo daw ulit. 50, Spartan. Murag hindot ang Spartan mga kabaro, no? Ay, pila na yung Spartan? 69. 69? Ayaw ko, no? Sige na, sir. 29 no? Ay, salamat. Siya, tama siya ni. Siya, hindi nga numero. Ah, Gis, tama ni. 69. Tara, ma. Tara ma, tara sa no. Nga, mga ilan po silupin akong butangan sa kong sapatos. Bravo. 69, agil, kibo ka lang. Gusto kong ulan ba? Ganina, kusog kayo ganina? Layo po kulian. Abre ka takasa, abre ka sir. Oriental. Sa Oriental? Oo. Mati? Lupon. Alapon. Nama lagi ng diyan. Dagdagang mga gid lagi. Motor lang? Oh, motor lang, nay. Mang kram yung telephone. Oh. Lupon, salamat ah. Ay, parang alapon, parang alapon. Oh, pare. Mati. Salamat, guya guy. Lapit. Yung magbaro na nakapalit na ko og chinelas. Karon. Pag chinelas na siguro ko diri no. Das napa ko diri yung magbaro no. Pag chinelas ako magbaro no. Ay, baho di akong tiil. Ano yung ano? Gusto kang ulan no, magbaro. Murag bundak pa ni ba? Ang kadlong ka man. Bundak ang ulan. Ari ara. Okay. O sila din ba? Ulan na magbaro. Morning ha. May tabo. Kaya di ko komportable kung magpatok mga kabaro bro kaya komportado ka yung pagyan yan. Sa karon mga kabaro ano, nakapalit ako chinilas mga kabaro o
Dili na. Mangita tag pagkaon diri ah. Oh. Shout out sa mga taga Panabo, no? Kuha na tayo ang pagkaon. Ah, barato. Buy one, take one. Saan nakada rin nga baligya, Chief? Ano sir, anong pang... Bili kong tulad. Yeah. Uy, may gabi eh. Nanta, available ang moronte? Di pa mo mag-close? Local sir. Ay, close. Mapalit na ako. Okay po sir. Open pa? Take out na lang sir. Take out, sige. Maso na sir. Kamera ate. Ay, kamera. Bakit may kamera sir? Ha? Yan, ate. Nagabla. Oh. Okay, sige. I love it. Yan. Nami by one take one sir. Doha ka 12 inches. Kunang sir. 299. Opo. May ka na sa kong U-Box, te? Oh, iman na naman sa kadako Hindi, sir. pwede na ako matanawan. Oh. Mga kabaro, no, na ako dito sa Panabo, sa Karon. Kaya umabot ko ani sa Oriental. Gabi na ka mga kabaro, no, wala na i-open dito. Sa Karon, napa mga gudri, ako na lang palit ng magandaan. Ingana ka na ako, barang maigo ba? Thank you sir. Uy, gamay-gamay ani. 9 inches sir. Ito dili siya, may bantikwan. Pero daily. Pila, may bantikwan na ni? 299. 299 sir. 299. Opo. Sige, pag tanaw na ako rin, nabili na kong kwarta. Dahil lang kayo ba? Oops. Kay sure, jud ko mga kabaro, kumabot mo ko rental. Wala nga ba, kumabot mo ko rentalan ni, siguro, sa nang urasa. Oh! Nililinis ko may parang pinakutang. Sige, ti. Shout out nila, auntie, no? Princess na pinakalamig ang pizza. Uy! Ang saan ito niya, te? Dati na kalagay nga. Pizza na sir. Sir. Oh. Pizza sa Lago. Pinakalamig. Pinakalamig? Freshly delicious. Oh. Pilaw na to eh. Sige. 299, no? Opo sir. Pili ka ng flavor sir. Saan mga flavor na lamig, te? Hawaiian Supreme sir. Hindi ko ba? Wow, lamig siguro na isang frame man. Hawaiian Supreme. Salamat, ha. Nana lang sir? Kailangan siguro, te? Nala sir. Oo. Hawaiian Supreme. Wala ako yung last customer ba? Tama, ready to eat ya, ha? Wala. Kanya mga kabaro, na nagpalit ko pa sa lubong, guys, sure di ko mga kabaro, abot ko dito siguro ang sarado na ang tanan. Kung dali, ang open mga kabaro, na 7-11 na lang. O tugnaw ng gayo kung sa kong biyahe ka naman, gabi na, no? Kabaro, ang patos basa ay kaya ba? Kaya, salamat yung pusong kauban mga kabaro. Walang niya raincoat, kaya akong raincoat, nabili no, aling nagdahog ni mga kabaro, mga magulan. Isa ka rin mga kabaro. Kung saan yung nga street, ma'am? Yes, sir. Quezon Street, Panabo, no? Quezon Street, Panabo, mga kabaro. Ng mga buutan kaya ang mga tindera diri. Pero yung specialty diri, ma'am, lasagna, no? Lasagna, sir. Lasagna. Pwede na ito dilawan na mo ay hindi sweet ya, lasagna. Buhaton pa po. Ay, buhaton. Pero dali ang... Pila ka minuto? 10. Tagpila to? 105. Sige, tagay daw ang isa. Mga kabaro, wala po kayo ba ni hapon? Saka, Lasagna, isa. karong tilawan natin lang lasagna, no? Kung... Pwede ba na ito balik-balikan? Ay, muntak-muntak ang ulan. Baro. Ay. May kusog, hindi noon siya. Baro. Ara pa ganina sa nagpadagan ko, karon mga kabaro, timing yun yung palit ko chinilas niya. Kusog na kay ulan. Ug shout out ay ko sa tuwan. Inanak diri sa Panabo no, nak dili ko kapit no kay tungod nagdali po ko niyan. Chinilas na akong gipalit na niya karon. Napit ko diri sa Panabo. Sa diri sa Quezon Street.
Kay basa naman ko kunak, di na ako mapit ya sa kaganguhan. O di na to putlo na vlog mga kabaro, no? Okay. Sayang po kayo mga kabaro, no? Ay, tugnaw na dyan ko ba? Usahan yung lasagna with drinks na? Wala, sir. Ah, wala. Kaya tagihan ni Miss? Si Pastor Aging Sarangin. Taon-taon lang dali ah. Wala, sir. 7 years. Uy, ito ko dugi-dugi, no? Dugi-dugay na po, day. Dugay na ka dali ah. One pa po. 2 years pa. 2 years, taon-taon na. Hapit na biyanting punos. Reklamin na kayo, bagay malipayo na. Tagasa ka, te. Ako, sir. Taga-sultan po dala. Asa magkasultan ko darat? Sa Esperanza, sir. Uy, bibo na biyang Esperanza ron? Ha? Bibo na. Oo, before na sir. Nagauli pa ka dito, te. Sarap. Dili kay Ilongga. Ilongga, sir. Pure Gid. Ha? Pure Gid. Yun. Ah. Nakuha na sa Bisaya, sir. Ikaw ba? Taga dili ara ka? Tumating niyo po, sir. Asa ka sa Cotabato? Sa Arakan. Asa ka sa Arakan? Sa Duruluman, sir. Duluman. Naki-vlog sa kuan ba? Sentro sa Arakan. Gwapo na kay munisipyo ay kay ning palengke nga pag ulidoy. Ang bago nilang palengke dito sa sentro. Oo, gwapo na kayo kasi atong dato sa una, atong sa ubos, dili mingaw man to. Karon gwapo na kay Arakan. Siya guli dito ah. Kuan, sir. Wala. Asa man ka moagi kung kuan? Biyay Buda ka. Dili Kidapawan. Ay, murag layo. Kidapawan yung nag-amin. Layo gud siya kung kinapawan. Wala pa may katry. Mas duol diri sa Buda. Oo, na duol kay sa Buda oy. Wala pa may kakakabit nila sa kan. Wala pa rin mo kagid sa sukad. Mas duol diha ba kay ako lagan, di ko. Nagamotor-motor ko ko. Abot ko diha siguro 2019 ba to 20. Mga kabaro, no, ang oras siguro na to. Kung saan yung oras, miss? 5 minutes na lang, sir. Mag-alas 6. Uy, salamat yan po ko mga kabaro, no. Siguro, gikan ko sa kuan, gikan ko sa buhangin. Alas 5 ba? Alas 5:20. Sa kakusog sa ulan mga kabaro, di ka kabuyo kung dili, maginahinay lang ka. Yan karon, pamuhay pa niya po niya, layo kong biyahe. Nagpatog chinilas mga kabaro, no? Chinilas akong tuyo. Kalimot ay ko, pag mabutog lupon, wala na yung mga baligya mga kabaro, no? Mga ito nga, may hapit ko dali lang ba? Nakikaon ko dali sila ang lasagna. Saan mo oras mag-close day? Miss? Alas 6, sir. Pero tayo, makita na alas 6. Ay, uy, tatama. No, pero tayo, tapos ako, galaw-gaw. Kusog-kusog po siguro mo diri maadlaw, no? Kung hapon, sir. Ah, siguro ka na mga teenager, mga bagong tubo, diri mga ano. Ah, Mga taga-opisina. taga-opisina. Murag sikat-sikat, bitaw nila sa panapon eh. Ulan. Magbabasa, di ko ba doon lupunan ng mga kawaro. Duda na dyan kuhan eh. Maglami ninyo lasagna diri ba? Muna like balikan sa mga ani diri ah. Ha? Best seller ng mga salita. Lasagna. Kaya nakita mo na ko sa gawas lasagna. Pinakakusog yun ang lasagna. Sa ato pa balik-balikan nila tilawan na tubig kung sa kalami ninyong lasagna. Balik-balik na po kayo. Oh, siguro makauli-uli ka. Agay niya ako ni diri ba? Nag-board dapat mo diri sa taas. Stay mo diri ah. Kay Dili, nag-ulit sa mga. Asan mo? Sa Visayas na, sir. Ah, kamutanan. Oo. Isa na mo. Isang raming barangay, pero lahi-lahi. Ah, sila ate, no? Mamaura ba ni si Alberto siya, miss? Pero kung patry sa Mantra, Albertos. Pero familiar ka na? Sa Davao, Alberto's Pizza na.
mag-alasay sa ato pa umabot ko glupon kung mayo ang biyahe 2 ka oras alas 8:30. Pero layo-layo ko gid mga kabaro kaya yan naman wala po ka 3/4 sa biyahe no. Nya ang panahon na to naglain ang weather nya hasta mo ni. Yeah. Samtang paabot ang mga kabaro, no? Bisitahan ako mama ng islupong kay nagkuhan mo ng kabaro, no? Nangita sa kuha. Muli ko mga kabaro. Muli ko karon pang siguro tunga-tunga sa December pa nangita mas mama ko. Tuhan muli ko mga kabaro, no? O umot na kayo ilang lasanya mga baro, namumutan na ako dari ano, kung sa pangumot. Kung katong pilawan eh. Alang specialty dari lasanya. Di ko ka videos dalan mga kabaro. Kayo na una, tripod nang kung nilili ka ng mount pad akong gamit, no? Ang camera, dili ko gana na to kaya ang camera mga kabaro mabasa. Matalag nga ani mga kabaro, ani man gud nga akong ko dili gud mo to vlog. Dili mo to vlog mo ni nga dili din ako siya mabutang sa mount pad mga kabaro no kanang dali ay gid sa helmet. Kay mabasa ang camera, sadyang kay mga kabaro may kamahalan diya. Nya. Abot na sa gawas lang na niya mga kabaro no. Umot na nga yo. Og excited na ko mukaon mga kabaro no. Siguro init kay na. Nya pabugnaw na po na to. Kini yung building bago nang pinturahan no. Pintura gid ay makadagan ba ninyo? Ba. Para po man ako man sir sa pawon. Dito no, kung ano nakita na ako sa kuan ba. Hagra gabi yan ni Dre ah. Pero ang pintura din mga kabaro, wag din magwapos balay no. No. Ang sarap niyo. Na. Ay naluto na. Dili ta makabanda mga kabaro, parang ma-feel na to ang moment. Nagkakaon lang. Uy. Feel na kong moment mga kabaro nga nagkaunjog ko no. Yan o. Yeah. Ha. Yan. Iyan no. Tilawan na to mga kabaro no. Siguro kay walay aso init kay ni. Try na to. Uy. Ignorante ko ni lasan niya mga kabaro. Pero tilawan ako kay mo ilang specialty. Daw. O ang taas niya mga kabaro, cheesy gayo. Oo. Kung saan gamit niyo nga cheese? Mozzarella sir. Mozzarella. Wow. Roll. Roll? Kona roll. Ano yung mga kabaro? Uy, nagpilit. Lami kay mga kabaro no, pero pati ting inita yun. Pero testingan na to. Kung sa'y lasa sa init o sa bugnaw. Siguro mga kabaro, sa cheese palang daan mga kabaro, panalo na no? Sa halagang 105, di na kamahayan mga kabaro. Kaya ang cheese niya mga kabaro, grabe, sulit kaya ang cheese. No? Dili bang sa cheese palang daan mga kabaro, grabe. Nya init kasi siya. Pas-pasan na ito ng kao, no? Siguro kung nagtanaw si Mrs. Ani, karon maglaway. Kay nga ni magbaro, makalaway gini. Og init kayo, no? Wah, grabe cheese mga kabaro. No. Pero lamig ko din siyang nani sa ikuan. Katong pinaugang nga pan, God. No? Wala. Kuan man nila ako sir. Hindi mo man ipipirata na. Barang isagol siya no, kanang barang ikuan jud. Bukan na akong toasted. No, mas lamig ni siya ba, na toasted no.
Pero okay rin gapon, lami, para sa makaroon ng panahon eh. Ulan. Kini ang panalo mga kabaro. Ang ulan, lasanya ang panalo no, labi na nag-travel ka niya, taga Davao ka. Kapit pili mga kabaro. Grabe sa cheese mga kabaro. Sulit juga yun. Pwede rin siya panyapon. Di ba Tino? Kaya sa laing nasud, ang ilang panyapon hingani naman. Lang kuan, pero kay Bisaya man ta, kung may magian balot rod sa Carmen, di ba te? Tirahan na to eh. Yeah. Kung saan yung gimo nga do sa kuan? Kinitig. Kung saan yung gimo ani te? Sir. Hmm. Pasta mo na, sir. Pasta ni siya nga kuan. Lasagna siya nga kuan no. Patinulan, lami ko siya. Sir. Mami. Lami sila balik-balikan. Siguro makabalik ni diri lalo na ko sa misis diri ah. Nag-asa na yun, sir. Dabo ko nagtrabaho te pero Tagalupon yun ni. Oo. Yeah, kana yung lugar sa Esperanza, parang nagagagi na kuya ah. Nakaagi ka niya. Kanang takulong, sir. Mm. Mm. Oo, diya, pwede sa una. Kaya kung misis taga-banga man. Ay, taga-banga. Taga-banga man si misis, mo na mangagi gid niya. Oo. Mali gid siya te. Ang iyang cheese panalo. Ang iyang kuan, ang iyang pasta lami kayo. Te, may gabi te. Ah, overtime ka te ba? Sinsa kay te ah? Sige na rin. Sir. Ako na yung sir, ha? Naging joke ba? Mas lagi pa siya sa Greenwich te. Ang yung lasagna. Kaya nga naman oh, kita na ko ba? Kaya po sa pero mas lami inyo ha. Pero mas lami ni sa tinay toasted bread. Lagi. Butang Nya, nasa cook magignaw. Lagi. Pero siguro ba hindi pohon magbalik ni dali upgraded na. Oo. Di ba? Hindi na, sir. Inaon ako ito among-among. Butangan. Oh, mas lamig na siya kay ang kuan man gud. Demanding man oy. Sa niya halagang 105, brat para siya lamig. Mo rin yung brand series panabot eh. Wala mo nag-open din sa kuan sa Grand Mall. Dapat na mo yung Grand Mall te. Kaysa nga ni kalami, dapat na ni si Grand Mall. Ami kayo. Kung saan ka nang ang yung pasta diyan nyo ihuimuon kung nanay mag-order. Wow. Class man gud nagkaus dabaw sa tong banoy nga. Ang kuanti ba, giluto na sa daan. Ya giubin na lang. Kung saan lagi no? Ang gadadlaw. Kaya uban man gud daghang ilang stock nila. Pagkaon nimo, mailan nimo kay ang ilang kining pasta niya, anaon nimo, mailan nimo. Oh. Ay, sorry. Wato ano din ka na resto. Asa sa pizza. Mo na lamig di. Tingnan naman. Pag i-maintain niyo na ang tao, mangita gyud. Kita jud. Pero niyo pangitaon ako ni ba? Daghang kayong garado ro sir ro. Amo adire kang taon nila. Muna nindot eh, press ko gidan. Presko. Oo, mga ganyan nindot. Press ko ang dunya kay ano. Wala pinaga-proceed. Di proceed mo na pag open mo na laing gilasa te. Tama ko no. Tama lagi ito. Ako magkakaon ka sa pizza sir. Uy, pero di pa na ako nakaunon doon kasi lupo na namo kaunon. Ha?
Sa lupon pa na ako nakaunon. Lupon? Oo. Kuan na. Pero, Ang tawag din ganang flip into. Lamig siya ba oh? Mahurot bilang ko sa giting inita. Pero magkakaroon sir na. Sa karonti, karon pa gyud. Kami ba? Kinamo soft drink sa ate. Juice lang sir. Juice lang. Juice. Lemonade, ice tea. Cucumber lang mo. Sige na mo yung cucumber. Atay cucumber lang. Kalami man nila eh. Tabal ang nila ako, ibang akong gilards no? Mura ko mga size sir. Good for one. Good for one. Kami kasi ba? Labi na ang order. Wala pa mo nagasulod og food panda eh. Wala pa sir, plastic pa lang. Sudlin nyo na. Kung makatilaw ang mga kunan niyo, labi ng taga City Hall. Pangitao ni ba? O, daghan ko kayo mga ako sir. Kami kayo. Yan mga kwaro no? Sa kainit niya mga kwaro tanawa. Or gutom-gutom na jud ko. Panda. Siguro po to. Gutom-gutom ko. Pero lamig siya mga kwaro. Niya. Wapok bayad. Wala naman siguro yung ulan sa gawas. Ay, taligsik ka pa. Gawin mga kabaro, ano? Napay taligsik. Niya. Ang pangalan ng pangalan. Pangalan, wala pa napili. Ang inyong kanilite, lasagna, ayag yung kusbang timpla. Kaya ano, lami kayo. Dungagi lang nyo, upgrade. Oo, upgrade lang siya. Mas mailan gid siya, insakto. Labi na ang ano. Kung saan iti? Cheese. Oo, sa cheese mo. Oo, lami kayo. O, cheese ka tong ikuan ka na. Quick na. Kung saan iti, inyong aning recipe gini. Kini original ni Dria. Oh, original. Na, mailan ni lami kayo. Dali, sige lagi may gluto pasta sir. Nagaluto si dili mo nagatibo. Ganito ka lami kayo. Salamat kay Dria. Lahat po yung cucumber. Pero ang lindutan ito eh, cook. Pares. Karon lang wala ko target. Kami kasi mga kabaro, no? Cucumber. Nakatry ko ni sa Davao sa Vikings, Anli cucumber. Unlimited mo siya. Ang sa dalawa. Okay, salamat kay Dia. Ako nga nabayaran kini lang lasagna o kini. Kilawan niya pa ng pizza pag abote. Pag abote ito, ako kini ng tilawan. Oh, tilawan yung mukha. Kung isa siya kalami. Kaya nagduda ko lami ito kayo na ba? Tingnan naman, ang inyong galing lasagna lami man. Tanan diri lami. Kasi ka na Oy. Bayaran na ito mga kabaro, no? Pila tanan akong pila akong kulang? 145 na. 145. Karami eh. May medyo ba? Carbonara din ako sir. Oo, kanang carbonara ti lami pugay na ba? Kasi nagimo ti ikaw. Kami. Unsa inyo gigamit niya ko anti sauce? Carbonara. Oh. Wala sir. Cheesy kaya pong guys ate. Oo, lamig kayo po. Sus lami ato eh. Sige ante, akong dalo na pumingsis diri pohon. Opo. Oh. Lupon talaga mga ako. Oo, te, lupon pa ko niya. Nagpatog chinilas eh. Kusog lagi ang ulan kanina sa tibong ko. Kalo lang naitabo. Miss chinilas ra kong paliton. Kalimot tay ko nga wala na abri dito sa lupon. Mga mabot nito, mga lasutso. Lisod na kayo ang pasalubong. Ay, wala
Oo, mingaw man ate. Kay lungsod man. Pero sa ngadto-ngadto te, mobibo na. Kabalo ka te nga mobibo na te. Magkaraghan ng tao. Ha. Karon na yan o. Ay, lapas. Ako din ba? Alin ako eh. Nabusog ko sa saan niya. Good, Naligot. Oo, magkatanga din ang tao tayo kung busog. May ganito ka nasaag mo din sa buka sa Davao, Tino? Kasi masukli nyo sa Dilorte, te. Mga butan ang tao? Butan, no? Basta taga Dilorte, Dilorte, Oriental, o Dilsor, o Dioro. Mga butan natin, basta taga Davao region. Salamat kayo ninyo, ha? Salamat. Oops. Huwag mga kabaro, no? Hey, salamat kayo. Sila. Mga kabaro, no? Nabusog na ako mga kabaro. O, may kaon ko mga kabaro, no? Kaya layo pa kong biyahe. Karon. Oy. Di suga kita ulan. Oh. Shoutout sa tanan taga-Panabo, no? Mga minahal ako mga taga-Panabo, no? Shoutout sa inyo. Kung nakita nyo nga vlog mga kabaro, no? Uy! Dito siya. Tali! Sayotan doa. Sayota. Tali. Tagasama ka? Ay, na. Tagasama ka? Ha? Nakasakit akong likod. Tagasama ka? Ha? Taga? Oo. Talay mo. Talaingon ka. Salamat ha. Pagig sayo sa kuha. Ha? Salamat. Talaingon day ka. Layo po rin no. Merry Christmas. Ay, di na ibigis siya. Try natin yung sao natin. Try na ito mga kabaro, no? Kung sao na ko ni pagsulod mga kabaro, no? Okay. Daan ko palagi. Hala! Di maigo mga kabaro, no? Oh. Sana. Wala na siya mga kabaro. Oh. Yan mga kabaro, no? See you dito sa Mua mga kabaro, no? Sa Lupon. O dagan salamat sa pagkuyog mga kabaro. Diri sa Panabo mga kabaro, no? Pero wala pa tanahuman nga. Mga ito patag Lupon mga kabaro, no? Continue itong vlogging dito mga kabaro. O di yan taman diri sa Panabo mga kabaro, no? Mga kabaro, ngit-ngit kayo, no? Nya karon ako nabot sa balay. Karon tulog na ang mga tao mga kabaro, no? Ayo. Ayo. Tulog na ako araw. Ikaw na ako nabot. Ayo. Ayo. Ma? Oy, may gabi eh. Oh. Ako ra. Kay naiparte sila main.
Siya mata pa? Uy! Brad, Brad. Mayong gabi Uy, nari ho nga. Oops! Lo! Kau nagbata dali, uy! Lo! Kau nagbata, uy! Brad, basta Brad. Grabe years Davao, Brad. Puro ulan. Asa ko sa kari ka bug Tarragona? Ah? Tarragona ko. Kailan nakalabot, Brad? Tarragona. Ha? Tarragona. Tarragona ka na, Sain? Dili nagbuhod ni. Ah, sige, manaw sis. Musta man? Asa ba? Ay to. Ang motor ko eh. Sira na isa dia. Hi, Ma. Ma? Mama. Ma. Hello. Mga kabaro, no? Akong nagsuon. Si Brad Rickson. Anak mama din mga kabaro, no? Oops. Tignawa sa ulan. Oy! Sige kay ulan gyud. Mamin ko, Ma. Ah? Wala, kaya nasa lay party. Oh, hura, basa kay ko. Ay, nari ko. Pasalubong din, nasa motor. Lima, nawag ka din, Ma. Kumusta man, Ma? Nagka-lentura daw ka, Ma? Hmm? Nagka-lentura na po kasi? Uy. Ano Ma? Ay, mau di ay. Nasa li Christmas, Ma. Ah? Nanti kay kuan sa motor. Bisa, kuan sa nako. Oops. Ayan siya. Dili na sila tiba itong Sabado? Ah? Oh, dili dapat lubong na ba? Ama. Tumba dia. Ah, di siguro ba rin? Ini mga kabaro, no? Nana ko sa lupon. Karon. Oops. Nana ko sa balay mga kabaro, no? Mama. Kita ko sugas ulan, no? Magyan ako mga kabaro, eh. Unsa na ang orasa karon? Pasutsoy midya? Oh. Tama gid akong estimate di 2 ka oras. Kuan alas 6. Sama dito andi man ako. Uy. Narapit. Yay, natulog kong mga pagumangkon mga kabaro, no? Si Mama. Si Brad Rickson. Brad, smile Brad. Sa itong vlog, Brad. Amsa. Kini upload gini, Brad. Pizza. Sa ni i-plaster na mi. Pizza dong. Pizza. Hmm? Sa panabo pala, sis ba? Sa. Tugoy. Ha? Ikaw ang pizza. Lamay ni kay init pa ni. Ako sa tuwing i-text ng isa. Daghan man na gani. Panabo na ko nagipag. Kumana lagi si Jess. Ang upo ni Mama, bago pa ulian. Lagi kay nag Ako iputos akong kamera kay na ko mabasa ni. Na, mahal ba na? Ha? Mahal ang buta. Mahal gani yung mabasa nako. Patay to na. Brag si Mayan yun ipang text na ba? Ganina. Yun no. Yung agbaro no, nana ko sa balay ng mga agbaro no. Ug sa karon, sis, pizza sis to. Napuno ning text ni Mayan siguro ba? Na, may signal uy. Ay, nakaload sa team sis.
Dali araw na abot mo no? Hinay gani uy. Siguro ko kusog. Ay, uy. May signal diri ah. Wala mo duty ugma. Wala. Atay, may signal diri ah day. Kita mo sa dael pa. Hello, May. Karoon lang ko nabot diri sa balay. May. Ala nga, pwedeng kus... Oy, pwedeng kusuga sa ulan, oy. Nagpataka, ara ka. Kusuga Ulan ko ulan, kayo? oy. Naon, nakaroon ko nabot sa balay. Pwedeng kusuga sa Hey, ulan. nagkaroon pa sinabot siya. Pati basa agin ako. Nasa vlog, oy. Nausam ka, oy. Ay, asin ka kumakulog ba? Eh. Grabe. Diba, grabe. Nag-vlog ba ako? Oo. Uy. Giputos na ko, now? Nara, giputos na ko ani sa silupin. Makita man siya sa vlog nga giputos na ko ani tanan ako gamit. Kay pwede ko suga sa ulan man. Uy, Diyos ko. Nabasa yan, short. Ah. Sige lang, good importante nga. Nay, Nabasa yan, short. basa ako nasa mo. Kiyawa oy. Oh, pizza. Sige na. Sige. Mukha ko sa'yo eh. Sige. Nagkaroon pa sinabot siya. Oo, sige. Alas ayos naman ko hapit na kaging. Kapit ko suga man sa tibong ko ulan. Okay. Sige na. Kaya diris ako. Bye-bye. Na, diris sila oh. Ngaon. Sige, Main. Bye-bye. Asa na nagparty si Chichi? Dito sa kuan, dito sa Kalinan. Nagparty sila niya. Ako. Yung si kuan nga si Kent, sarili nga. To, bisita is lula dito to. Asa pizza? Kating ko niya mo pa tayo yung timing pero ako duty ugma. Ano na siso? Bako na minululi ang mama. Ay, kuhan dyan na. Gani. Lagsik. Di ba ni kabuk? Ato yung kuan yung isabi. Oram daw ni daw. Madong nipis daw niya nga. Wala na ko naglapit og isda pa, ugma na lang siguro eh. Pizza be. Lagi na eh. Eh. Brad ako. Dong. Ay, motor. Dahil na sa na, Brad. Timing din ako. Sarado na gidron sa lupon ba? O pinanyin si Sisi. Nagi daw? Alas 7, tulog na eh. Gabi din niya? Puro mo sila kasulupin eh, mong kargal eh. Gabi ako sa ulan. Na, ulan sis ba? Uy! Namata na akong pugi. Namata oh. Ang gayo? Dong, pizza dong ko. Dito dong. Dong. Brad, pizza Brad oh. Ako pa pizza. Dong. Mga kabaro, salamat sa pagkuyog mga kabaro. O, kung mga kabaro, mag-vlog ko dito mga kabaro. Sumasakan. Happy ko na. Asa nga ba sa camera? Da? Dahil, nagkot dito papa ugma. Rinaldo! Sa semua ba yung tani padulong? Uy, man be. Ha? Grabe ko sugal sa ulan. Wala may matulog sa kwarto kaya magdasok. Mag-away man eh kung isa una matulog nito. Hindi, pego. May pasala na Christmas tree kami sa balay, wa pag yun. Nalahagbong mo ng balls. Ay, kay Ha? kaniyo. Kat-kato ng balls. Gabay. Mugmula.
Imo og bula, Brad? Hmm. Yung mga kabaro, no, balik na ko ugma mga kabaro, no, og see you next vlog mga kabaro, no.